Ay gusto ko magputang og project diri dako-dako sama sa kadako sa kalibutan. Hello guys! Natay visitor ron ato na pong interview hon. Kanta ni siya sa kuan halayong gabi. Hey! Hello sir! Hello Hi. sir Jeff? Yes, Ma'am Karen. Hindi rin kasi kamera git-git na sir. Ngisi ang kuan roy Ano facing masasabi mo? sound sama. Hindi lang ano. So guys, diyan mi karon sa Sugo Southern Leyte. Among gi-survey ang ilang municipal kay gusto ko magputang og project diri dako-dako sama sa kadako sa kalibutan. Oh, hell no! Stop it. Get some help. Mo na nga ako yung gitanhaw gi-check na og tarong ipang istorya na ko ang mga pulis diri. Seriously, what the fuck are you doing? Tara nga pulis guys. Kuan ang gawas kaya ako man ang ipagkasapan kay ikaw man lagi na diya mo na ilagi dito sa pagpak. Tawa guys na utang mo guys. Magbubahan lang mga boat kaya ako man ipagkasapan. Kani nga mga best dali ako gamito ni siya para sa akong nagong project pagsama sa akong paghigugma kanina.